na sa midori sa Tuburan Coffee sa akong with my Pugisan. Hello Pugisan. Hello Pugisan. The Dominic and the Bina Hug. Naraman diri-diri tanawa ato ipakita ninyo haon sa kanindot ang Tuburan Cafe. Mao na siya mga palalab ang Tuburan, so manood meron din ha. Mag-order mi og kape nga lamian ka istanan. Second time na nako, okay? So see ya there inside. Espresso shot. Or a total of 400. Okay, thank you. Kaayo na mga pangga. Thank you. Bye-bye. Friendly kay ang mga kuan diri. Friendly kaayo ang ilang mga tindera. Ganahan ka magbalik-balik. So beautiful. Ay, dali picturean. Na, ali picturean. No. Saka na akong anak. Ibiyaan ko. Ibiyaan ko. Ang sukli ibang nakuha. Okay. Nami sa taas. Magpalahi ni. Mas kaayo ng taas. Oh, ari ma? Dari tanak. Dari tanak. Lagi dong. Oh, nice kayo dali sa taas, no? See? Isa ko cellphone mo. Sa kinan. Tasakinan. Try kayo. So, mao ni amo ang order mga pangga, mga palalabs na mi kaay. Manami manguli namin sa amo ang sasakyanan. Anami so ti anami sa amo ang sakyanan sa sulod mga paggaong man na nagid mi og inom og coffee hindi kay tanan lami tilok jud sama na ta mga pangga. Thank you for watching.